Bella. TikTok shop haul. This is everything I got from TikTok. Yung iba dito, free sample. Yung iba naman is nabili ko siya sa TikTok shop. First parcel. Ay, phone case. This feels like Christmas. Pwede, ubusan ako ipanghagbong ha. Hindi lang. Wow. But let's try this sa akong phone. This one is free sample. Oh, pretty. Free sample siya. No. Bakit is the colors yung phone? Next parcel. Second parcel. Ah, sa dogs. Skin spray. Free sample din. Para sa dogs? Kagid. I-spray siya. Next one. Third parcel. Yeah, blurred day ko ba kay kanya na focus. Third parcel. Oh, case siya sa Osmo Pocketry case. Kanisan. Kadi kay para magnet-magnet ra siya. Sige daw, wala daw. Okay, unbox natin guys. Pink! Hala, oh, pink. Okay, saan ko namin? Diligi po ito eh. Guba, ay. 400 yata. Basta 600 yung duha. Oh, meron siyang velvet. This one is ano siya? Na magnet ni siya. Ang saan instance ng magnet? Isulod ni mo siya dari. Oh. Tapos, pwede na ka mag-vlog-vlog na. Day mo lang. This one, accessory siya dari sa camera. Pila na to? 1, 2, 3. Fourth one is sa friend ko. Pasabay. Fifth parcel. Murag blind ko ah. Ay! Ang katong mahalan! Ang saan? Ito tayo 500! Na? Gawang Phone stand. Labugat siya. Hala, oh. No! Guys, I'm so excited for this For one. iPhone, sana? Dili, sa na yung iPhone magnet. daw. Pwede ka mag-attach ani oh, sa magnet sa imong phone. So let's try this. Super! Sama ni. Loy. Love it. Perfect. Perfect. Bongga. I love it. So, a free sample to guys. Ito. Sana? Yeah. Favorite coffee. Wala, ikaw unsa na to. Next one. I lost count. Wala ko lugaw pa nag-gifts. Okay, ako kayo ba sa mga sunod? Ay! Sunscreen ni. I ordered this. Hikari. Nakuanta na. Nakagamit magugo kay Cass. Na siya glow. Na siya pinkish. Kaya namin. Nagamit ko kay Cass. Niya ganahan kay ko. Hikari sunscreen. Not sure if narinig. Oy, magbisaya ta. Oy, not sure ko guys kung nakatry na mo yung Hikari. Na taka ni sa TikTok. Wala. Pinanet ni. I bought this one. Next! Ay! Ang fun! Hala, oh. Free sample! Sige daw, delivery test. Ibungga lagi nga mga free sample kay mga bugato. Oo, ala. Pinapisa siya sudlan man. Wow! Wow! Cute! Ano kay magkari nga color akong gipalit? Ipalit din mo? Ay, gipili. Pero kung kaya Pag-on. dili siya pure white, na siya pagka-pink nga, na siya pink nga Pink hue. on. Awa, oh. Pink on eh. Uy, buong idool ko siya nga Lobat. pink. Lobat siya guys. Love it. This is free sample. Hindi ko ma-on lobat yata. Or guba. Gago. Ano siya? Wristlet. This, good. Kuan siya.
Dini siya free sample. I bought this. Pinapit mo na. Wait mo ba? Kanang wet wipes. Ito na every bugas. Agay. Tent, uy, baga. Pila nakakuan. Imo na na, Pila ka full nito. Bagaan na na. Pila Ang siya ka 100 kay nga ni ka baga. 10 kay nani. Ang 300, 30 rin. Oh, alcohol free pod na. So, baga siya. Super. Kahit na ako sa Thank you showcase so na much. cast. Bukat siya. Uy! Ay! Dire na sa dako-dako. Masa na? Mini cooker. Hindi, Rice wala naman cooker. napakita ang shoes. Wala pa to. Oh. Ay, excited ko sa tanan. Kani mo siya big kuan ma. Dito kay makaluto kag ramen ano. Gani, nga nasa narko sa room. Hindi ka takbok. Kaya ang gipili ni nako kay ngano ang ihang steamer is bakal kasi garan mo good sa mini cooker, plastic yung steamer. Lomro di you ako nga to. Tara kape. Laga, kape lang nga. Kape ka. O gusto rin mo initan yung kape yun. Sabi Cute kayo no? Sa mukha no. Asa man may butang? Ay, Pinalit din ako. Cute siya ka. Oy, yung gamay ra. Then na siya. Kapag kapag ako 1%. Steamer. Ay! 300 na siya for. 300? Hmm. Ay, kayo. No. Kasi siya kayo. Oh my god, so cute. This is Corolla shoes. Free sample din to, guys. bayad naman daw. Sa Shoes. Tara, mga isa. ay, duha di ka buo. Doon ka shoes. Gani. Generous kay sila. Oo, pink po yun. Gani isa running. Kaya sa ayos mo ka. Free sample, guys. Oh my gosh. Ang bait nila. Ang Tagalog, Bisaya. Ang platform ani. Kani ba white ang tanong. Gani. Super. Apod ka pink. Isukod. Di bagay sa ako ani nga ni Kai. I have huge ankles. What? Ako ba? May mga Ano? Dili bagay ni nga nga shape sa ako ah. Ang sa'yo mo ka na pinalapad? Prato isa. Ah. Muna ilang samba na style. Yeah, more sambang style. Thank you, Corolla, for sending me 2 shoes. Kana siya. Na-open na namin ni Gaina. It's so pretty, guys. This is running shoes. Bongga! Humok pa dyan kaso taas siya. That's it! Mura tapang. That's it for my TikTok shop haul. Bye!